Guys, di agyud mi sa lugar sa Tabogon kung dis guys ang na ay mga bato ba nga nahagsa tapos usa ka tulo ka buok ang namatay sa usa ka pamilya. Ug dito sad mi amo gibisita ang ilalubong sa sementeryo kay 40 days Manila ron. So mao na siya guys, pero kani guys ang balay nga kadto kani wala na taon ang balay, wala na kay na kuan man kanang naguba na kay nadatugan man sa bato. Kani siya. Kani kana nga balay nga wala na. Asa man ang bato nga nakapatay sa ilaha? Kana duha kana nasa duha. O kaning nga bato ang hinungdan mao'y nakadat-og sa tulo ka tawo nga namatay usa ka tigulang, usa ka 26 anyos ug usa ka 9 anyos nga bata. Kani siya.